guys, karon gikan mi baryo namalit ni sa kuan baryo og mga importante nga para sa gutuonon. So manguha mi og mangga. Day isig ka nga bata Hi guys. Slide ka nak. Manguha mi bangga dere, nagkuha pa og manghod og kuhit. So manguha sa migmangga kay wa pa man poy paniud to. So sayo pa ning orasa no. Mga alas 9 kapin pa ni siya. Gikan mi pagpalit og mga importante nga palitonon sa kusina sa baryo. So mo na nga nag kiyat-kiyat sa midiris ubos panguha og mangga. So may gani pinang manghod kay bisag bajin og liho kabalo pod manguhit og mangga. So mo lagi na inahinay ra pod mi ani kay ani sa kilid man gud sa gi tubuan sa mangga is bakilid dinhi siya mo siya pangpang sa ba nga hadlok kadyo ba og di ka magbantay kay maligid gid katus ubos at tujo kas ubos puniton. So man nga nagbantay-bantay ra ko sa akong bata inig nay mahagbon nga mangga kay delikado pud kadyo ani dapita hadlok dinha dapita kay pangpang pod ato kas ubos kay ana ubos pod napoy basak. So ang kilid-kilid ani naay mga dagko nga punuan sa mga mahogani. So delikado mahagbong ka maligid. So daghan jud ni si bunga mo na nga kami na lang manguha kay daghan man pug manguha pod ani. Mo labjan naman is mga kuan pod taga sityo sa baryo na namin nakuha nga mangga. Naiba na ni dagko na uban nga gagmay. So nadjay dagko na ni depende ra pod ni sa makuha god sa kuhit kay amo ang kuhit mo man mora jud pod na amo ikuhit og manguha mig mangga dapita. Gamay ra pod ni nakuha nga mangga. Mo ni giingon nga mangga na naging bato kay gamay ra gid among nakuha. So lisod pod kadyo gamo ang daghanan di mi kay ba mo katkat kay katkat pa mi ani o daghan gid makuha niya kuhit ra man lisod kadyo. So naginahinay ra pod man ni og kuhit. So pilar pod kabok ka man nakuha dani siyam ra man kabok tanan gid nakuha mangga dino paho. So mo gipanguha katong gagmay kay para dili kuan ba aslom kani di man ni aslom nga mangga. Charan! Slowly doy. Diri na. Putit daw na dito. Si Zaki tigbutang. Hala basta kuan na ron. Duga. Ikaw. Yay! Dagan-dagan namin nakuha. Good morning guys. So nana joy nagkuha sa wakas sa mulberry. So kani siya dagko na kadjog dahon ng mulberry no. So ready na ni siya to pick up. Kay mo naman ni ang katong nay uyuan ni sa katong buyer nako sa mulberry ang nagkuha. So kagawad ni siya sa pilar ba na o Alicia murag pilar. So mo na nga wala gi sila gadahom nga dagko na di ay ni nga mulberry nga i-pick up nila. So wapod sila nagdaog karang jamaw na nga karton na magisudlan kay nakari naman sila gadaog motor mo na nga mo uli pod sila magdana naman pod og upat ka buok. So upat ni ka buok ang ilang gidala may naran pod diligansi sa biyahe ba. So guys kung nagtanaw mo sa ko ang video ayaw kalimot og like, subscribe og i-click ang notification bell para updatein mo permi sa akong video. Og salamat kayo guys sa inyong pag-support kanunay sa ako ang mga vlog. Bisan gamay patang subscribers no pero share lang ta sa atong video. God bless sa tanan-tanan nga nagtanaw sa ako ang vlog og amping kanunay.